Ako si Verna, ginaingon, kung pasobrahan ang pagsalig sa bana, musobra pod ang iyang kumpiyansa. Pero, masakpan ra gihapon siya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ernel, day off man ni Maransa. Oo, Berna. Ikaw say bantay sindahan na kay mangumpra ko. Sige. Akong ibili nimo ang cellphone para sa cash in cash out, ha? Na, di ko kumauan na, oy. Pagkat-un, oy, aron kung wa ko tindahan, ikay muhimo. Ano na ba man ka, anak, oy, nga? Kagamay ra ginansya, anak. Ay, bahala, gamay gud basta kanunay. Tuduyo niya ko, anak. Sa pagkakaroon, di lang sa ako pasali ka ng cash in, cash out. Kuy, kainit na. Human ako kumpra ining mga duwaan sa mga bata. Mupaulit na ko. Sakitas init ka mo dapat spanit, uy. Ato ko mangumpras mga duwaan sa konsuki. May kay makahangyo ko dito. Mulabang na ko. Grabe as init. Sakita, uy. Magdali ko. Hi. Hello. Unsa ato, miss? Pa-cash in ko. Ay, sorry, miss, ha, kay di ko kumao mo cash in. Sa'yo naman ang cash in o cash out. Na, di lagi kumao ng duha lagi. Kanahan ka? Tudloan ta ka? Ha? Ako day si Angela. Just call me Angie. Ako si Ronel. Dili ka taga din sa... Kay renter ramen ko. Nami mag-abang sa apartment nga Queen ang Gate. Kaming duha sa kong papa. Okay. Na akong misis ay. Ay? Timingan ka. Share mo cash in mo. Ay, hindi ko ganahan niya. Ikaw may akong ganahan nga mo cash in at cash out. Nako. Bye. Uy, miss! Libiya man oo. Ronel, tabangin ko na kung diskarga sa kong mga kinumpra, pin. Nagtanga naman ka diha, uy. Nana Berna! Kamao ka naman laging mo cash in, cash out. Sayon naman di ay. Ingon bitaw ko, sayon ra bitaw, tapulan lang gyud ka. Makampante na gyud kong mobiyas tindahan kay makamao naman kang mo cash in, cash out. Anak din na mong tindahan sa unahan bay? Ako ng anak. Ikaw ito bagong diabang diya sa Green Gate nga apartment sa? Ako bay. Kami duwa sa akong anak dalawa. Asab din nahan, anak? Ni duwag lang team mo eh. Mo ba? Ay, lisok ni mo abroad na ba wata dias namas kumpare mong puli. Watas ba polis pare. Mo ba? Nakauyo siguro ni pare ang akong misis. Miuban siyang pare. Okay. Oo, de. Mula ka sa ko? Sige anak. Mo ito yung anak sa? Mo na bay. Bigaon ko tingog. Nain kay kanoy. Guwapar ba na? Bay, ito padungga ito ako anak. Mo ni dagway siyang inahan bay. Si Papa, uy, isot na sang mama. At na lang ko, uy. Ambing ha, Angela. Bay. Ubeda. Bye. Bye. Gipanumpa ko bay sa akong kaugalingon bay. Ngaon sa? Basta makitaan ako pagbalik ang kabit sa akong asawa bay. Ako ni patyon. Oo, sa? Mutagay ka ba bay? Samantagay ta? Tinakuha na bay, buwalan ko sa doktor. Buwalan mo ba? Sige lang, pasinsan na bay. Ay, waday mo asawa? Nilakaw, nangumpra. Nganom di ay, Angie. Magpa-cash in na cash out ko ni mo, Pin. Sige ba? Kamao naman ko, ana. Ay, magkamauna kang mo cash out o cash in? Ay, makamao next sayo na na. Unsa may mo ha? Cash in or cash out? Nya, pila man? Why amount? Basta ikaw, Ronel. Unsay? Waman kang imong asawa.
Pasudla ko, pi. Aron maka-cash in o maka-cash out ka na ko. Ay, katakas biya klinya aning tindahan na. Uy, Bernadette. Eh? Wala ka kailan ako, day. Wala, gyud. Sorry kaayo. Ako Uy, kailan mo. kaga, si Mangkaw ni classmate ta sa high school. Ha? Hala, nabayot na lagi ka. Dauro siya di abas. Tiya Verna. Wala ko gipagawas ang akong pagkabayot. Kay hadlo ko nga mabuli sa atong kasmi. College na kon niladlad sa akong kapa. Kumusta nagkadayon mo ni Ronel? Kami gyud, Mangkaw. Ay, hala no? Naibugbiyak mo Ronel before kay gwapo o macho siya. Ikaw yun ang nagtag-iya di ay sa akong crush. Time ba, Ji? Niya kasi among kwartong liver na. Nganong naghubo magkas imong sinina, uy? Kina-cash in o cash out, Time ba? Isa, ngano ni? In-cash o cash out pa. Ha? Ang ginagi mo. Ugay amount. Time ba, basig, maabtan ta sa kong asawa. Mabuon to ni Bi. Kanini gawas na. Kamayo ni mo musing along, uy. Kasabot ako sa imong ipasabot. Cash in. Cash out na lang. Cash out ako. Di ba kami ayaw? Thank you sa cash in and cash out. Natagbaw ka ba? Tagbaw kayo. Asbin niyo ko. Maandad na kaini. May kay ka mo cash in o cash out in fairness. Charon, may nanokto kadungog ka? Papatay ta. Ala, naabot si Birna. Relax. Ayaw ka ratol. Ronel! Ablihi. Unsa? Niya kasuot sa among kwarto. Niya akong kaplihan. Ang paspitan na pagdali, uy! Di ko, biyang pa lang ko. Biyang ko'y ablibi. Ronel! Hi. Kinsa ka? Manoy kay ni Abli sa mong kwarto ni Ronel? Nagpakas-in siya kaning day. Wow, ninduta gyud ani gyud suot sa tong kwarto Ronel. Cash in, cash out. Kay cash in o cash out man gani akong gusto. Uy, managpa lang ikaw. Nangasabot ko sa imong gisulti nga cash in, cash out. Ay ko himo ang buang ha. Ay ko. Puwerting daghanaw kinawrasan sa naong sa babay, igat man kaayo, isog kaayo. Nisuod sa among kwarto ni Ronel kay nagpa-cash in, cash out ang amaw? Ha? Mga katong kasama ang kaagi ni Verna, dinining tulmanon. What's the style? Cash in, cash out is style.